Mga kapuso, sa panimalay magsugod ang maayong pundasyon sa usa ka pamilya. Apan unsaon kaha kung lakip ang inyong balay nga mahimong apektado sa mga kalamidad o dili ba kaha armed conflict sa inyong lugar, ilabi na dinhi sa Mindanao. Atong hisgutan karon ang mga programang pabalay sa gobyerno, kauban ang General Manager sa National Housing Authority, si Marcelino Escalada Jr. o mas iladong si Sir June. Sir June, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Ang buntag, Jel, maayo man ang akong kahimtang diri sa Manila. Sir, unang-una, para kay kinsa ba nagatukod og mga balay ang National Housing Authority og kinsa sab ang priority o qualified nga mahimong benepisyaryo sa mga pabalay sa gobyerno? I think that's a very good question, Jill. No? Kay ang una mong good is that the National Housing Authority, ni siya ang public developer. Meaning to say, siya ang nag-represent sa ato ang national government agency in trying to provide sa ato ang mga less fortunate nga mga katawhan nga dili maka-afford og padimalay. So, naata karon diri sa National Housing Authority para pod mutan-aw sa kinatibuk-an nga panginahanglan sa ato ang mga katawhan. Particularly katong sa atong mga biktima sa mga disaster nato, either man-made or natural disaster. Sir, dako kayo ang role sa NHA sa pag-rebuild sa Marawi City, particularly sa pabahay program alang sa mga IDPs. Pila na ba ka mga permanent housing units ang napatukod na o ipatukod pa sa NHA para sa mga IDPs? Tama din, Jill, no? Duha ka buok ang gihimo sa NHA dito sa Marawi. The first is the temporary shelter. Kining temporary shelter, I was there during the time. Sa height yun sa bakbakan pa sa Marawi. Nagbuto-buto pa sa ground zero, we call it the most affected area, naana ko sa Sagunsungan. So Sagunsungan is the first site where we had the temporary shelter. Mga sobra na 1,000 ang sa Sagunsungan, that's 1,000. To be exact, mga 1,150. The second site nga temporary shelter in Marawi is the Buganga. That's another 1,500. The third site is another 1,000 na naa sa Rurug, Ragos. So all in all, considering the fourth site pa nga atong gina-develop karon, ang akong target for temporary shelter is around 4,800. Hopefully, matapos na ako this year or the first quarter of 2021, Jill, ang ato ang temporary shelter nga kini mao ni siya ang transition in the meantime nga wala pag-i-allow atong mga kaigsuonang Maranao to go back to the most affected area. On one hand, Jill, na ako'y gihimo nga 2,000 permanent shelter. Kining permanent shelter is outside the most affected area naa sa Gadungan. Sa Gadungan o sa Kilala, naa dito atong 2,000 kabuok. So right now, it's ongoing. Na-acquire na nako ang lote, something like 29 hectares. Nabayaran na po nato atong land dev. And I am already on my 25% accomplishment nako sa housing construction for the permanent shelter. So towards the end of the year, sa 2021 next year, mahuman na nako, Jill, ang ato ang 2,000 ka mga permanent shelter para sa mga qualified beneficiaries of the Marawi seats. Sir, aside sa Marawi City, doon na sa mga pabalay nga gitukod alang sa mga indigenous people sa Davao del Norte, Sarangani, ingon man sa Cotabato Province. Tanan ba nga mga miyembro sa IP nga identified sa ilang communities ang napatukuran og balay sa gobyerno? Kabalo ka, Jill, the only treasure, the only valued item, maskin pagkag naa kay tricycle, maskin naa pa kay jeep, maskin naa pa kay tawag na to kangga, kung wala kay balay, I think it does not reflect much of your value as a person. Maskin ginagmay lang ang balay, pero kung naa kay kaugalingong balay is something nga gusto ni Rudy mahatagan. Kasi na-prioritization lang. Ang una na kong priorities, of course, asa man ang pinakadako na mass base sa IP. It is in Southern Mindanao or particularly the whole of Mindanao. Even our brothers Muslim nga naa dito sa Hulu, Siasi, Tawi-Tawi, napuday IP housing dito, stealth housing for the Badjao. For the Southern Mindanao, katong gisulti nimo, Cotabato, natay IP housing din ha. In fact, ang pinaka most recent
nga giadto nako sa Talaingod natay 100 million nga gihatag didto sa Pakibato. Sir, kay lagi daghan ang nagapangutana labot ni ining pabalay nga mga programa sa gobyerno pinaagi sa NHA. Libre ba ni Sir nga pabalay o sama sa ubang pabahay programs sa dunay monthly nga bayronon o kining amortization ang mga beneficiaries? As a general rule, tanang housing projects dapat recover kasi bayad. As a general rule, in the case nakita nimo karon sa Davao, natay Blue Farm din ha, natay Madayo Residences, natay mga EFP-PNP, natay Mandamos projects diri sa Manila sa mga naepektuhan sa tawag nato clearing of the Manila Bay. Naapod tay mga gihatag sa tawag ani kining affected sa ato ang railway og South Rail og sa North Rail kana siya tanan Jill na ay bayad. So, but this is very affordable. Mo nang atong gitawag atong branding and counting as the word balay, building affordable, livable, inclusive Filipino communities. So, dapat affordable siya. In fact, ang ilang monthly amortization lang din ha is close to between 300 to 500 pesos per month. So, that is the general rule. However, upon the presidential declaration, ang usa ka disaster housing gideclare ni presidente during our time. Gihangyo na ko sa Mayor Rudy, Mayor, wala na maging ikabayad ning mga tawhanan ni katong biktima sa disaster. I-declare na lang siya nga libre. So, allow me to share this information, Jill, sa tanan nga mga para kay karon on the ground naglibog pa ang mga tao. So, as far as Yolanda, libre na kana. As far as Sendong, libre na kana. As far as Pablo, libre na kana. As far as Zamboanga, libre na siya. And Marawi, libre na siya. Because the President has declared na full grant ang ato ang disaster housing. But kung dili siya disaster housing, of course, in the case sa earthquake nato, it's also a full grant and free. Pero kung dili ka disaster housing, as a general rule, na siya affordability nga amortization, monthly nga bayaran niya. It's been 300 to 500 pesos lang, Jill. Alright, daghan king salamat Sir June sa imong oras ug higayon nga gigahin sa At Home with GMA Regional TV ug Amping Pirmi, Sir. Salamat, Jill. Amping pod. Kini ang At Home with GMA Regional TV.